Hello, so magkuha ta og mga 3 ka wet wipes. I'm using this. Try na to ha. 3. 1, 2, 2, 3. So, okay. So, ako itulo ka wet wipes. And, syempre, paugahon pa nimo na siya. See? This is stretchable, so, kanang perfect siya nga hinuon mo. And then, so, imo siyang i-kumpul-kumpul, like one after the other. So, make sure lang po nga, si gamay, kanang dapat pagka edge to edge siya. Okay. Then, so 3 na. So, 3 into 1. And then, i-fold nimo siya into this. Fold into 2. So, nahimo na siyang ana. See? And then, ang kilid niya, fold na pud nimo og gamay diri. So, and then, with a scissor, imo siyang guntingan. So, guntingan kay para masigo siya sa ears. So, see, ang pagunting. So, don't worry kay ma-stretch man ni siya and then di siya magisi while na-stretch siya. Okay, so then you have this. So make sure na siya allowance. And then siya. Pwede nimo siya butangan og panyo para mas komportable ka or kanang tissue. Diri. So, dapat medyo kuan siya gamay kanang luag ra kay siya, so gamayon lang nimo gamay siya og kanang gunting. Okay, thank you.